So, for today's video, minanhi mi din sa park kay gi-invite ni sa friend ni Harod kay birthday sa iyang anak. So, diri gi-celebrate ang birthday. So, minanhi mi din aning park lagi kunuhay. Saka mi ni Karen aning ilipan paning gatoyok-toyok nalipong gyud ko aning pagkasakaya. Si Karen sige ingog wow wow wow, pero ako nalipay biya po ko kay first time ni Karen nga nakasakay ani ba, pero ako nalipong ko aning tuyok-tuyok kaning salakyon na ay punta mo sa park sa Armenia. Mo ni siya si park dol sa among balay.